Ay, Maring Jess! Ngano man ka? Uy, ngano man hilak-hilak man ka? Problema lagi ko. Sa, problema ay, ning ari gani ko kay Kag-unta di ka mga pita. Starbucks? Ay di po, di ba pinatyan? Oo, isa di mo. Starbucks, Starbucks pa kang umantay sapi. Ano ka, Jessa? Uy, anong gila-gila ka na kay problema? Mari. Ano kay problema nimo? Eh, mong kumpare ba? Ano man ko pare namatay? Oh, naunsa man? Nanubra naman? Wala ta ka? Wala. Nga, anong gilak-gilak man ka? Eh, Mari. Eh. Ngano gani ka? Eh, wala na magugwanta sa igibuhat sa ibang kumpare, Mari. Ay. Ay, unsa man di kang kumpare gani? Permi naman ko niya turjakon. Ay, di atot. Lami, ana, oy. Kanindot, ana, Jessa. Si lami, Mari. Buntag, udto, hapon, gabi eh. Four times a day. Yung may mo gani, napay kadlawon. Uy, Jessa, nindot kinangin. Ana, ako gani, nangandoy, kung nanaon ko sa oras kong bana. Ay, dili na ko, Mari, oy. Surrender na akong palalat, Mari. Kapoy na kay Mari. Uy, tagsa na kayong banain, ana, day. Nindot kayo na, nindot kayo na, Jessa. Uy, niyabag man ka, oy. Sus, ako kong bana, ginana pala sa una, Jessa. Katulad ako ginana, sus, ka. Sus, may lag, sa kaadlaw na, eh. Kausa. Sana, imuha mo nindot. Eh, makalisod pa, 5 times a day. Mari, eh, wala naman kong ganahe, good Mari. Kay, perminti naman, good Mari, good niya. Mutuwa, dragay ko kadiyot, Mari, wala. Naglingin ako, Mari, wala si kumpare. Lamiya na, Jessa. Uy, kana inigtuwad pa. Unya, nanapod. Ah, lamiya na, Jessa. Di ka ganun, na, Jessa. Kung ganahan kay ko na, Jessa. Ay, nanandoy. Dili Ko mo. bana sa una. Ay, dili ka, dili. Dili ko ganahan nga nga bana, good Uy, Mari. tanawa ra gud pananhin. Nisamon ka gagwapa kay ngano 5 times a day mo pa nag ba ya, Jessa. Porte naman kayo na akong niwang, ah. Okay ra nang niwang uy, niya pa ba ni siya. Importante nga permiting lami. Ano nga, Mari, magtabyo gani kong bata, Mari, wala. Na, kalami ana. Barog-barog na sa Pindot ana oy. Pindot ta gunas imong bana, Jessa ni. Pindot ta kumpare sa. Indot good ta. Sige lag baro ka kumpare. Porte naman kayo na akong luya, ha. Kapoy naman kayo kayo. Mo, luya-luya ba oy nga. Kadaghang nangandoy ang asawa ngayon ana ang bana oy. Sus, usa di kong nangandoy ana. Eh, Mari, di naman ko makaya, Mari, oy, kay Imura ng pamino di makaya oy. Yabag ni di siya. na lagi, kay kapoy na kay Sigtur Jack, Mari, oy. Lamiya anang word ko Jack oy. Nga ikaw no palakila ka din ha. Kaingon na tag uim, Jessa oy mapalakilak nga. Wala man ko'y kapahuwayan, good Mari. Tagalihog na lang, ultimo matuog ko, pukawon pa jud ko. Eh, paslak na ba? Na, di na ko, Mari, basta Mari, kapoy na kay Mari. Lamiya na nay mo paslak-paslak Jessa oy. Nya ikaw magilak-kilak ay pagilak-kilak ba dapat gani malipay ka kay imong bana ingon ana. Eh, dili ko, Mari, Mari. Ah, kapoy na mga ko, Mari. Eh, di na Jessa oy na mapugpugay kay ka Jessa oy. Di ka poy. Anong gapuyo man ka ana nga? Uy, gano gapuyo man ka di ba siya man kay modani mo? Oo, pero di na lagi ko, kay kapoy na lagi kayo. Ang kapoy ra man katara ra man ka. Ibang higa ra ka. Mari, di na ko, dili na jud ko niya, Mari. Ah, Uy, gusto ayaw. lang kayo na ako magpalayo na, Mari. Hoy, ayaw sa yangis kumpare uy, niyabag na mga bayana. Ayaw sa yangi imong bana kay ngano. Sus, paminaw ko sa imong bana murag nang inusara ra guro nang imong ana Jessa. Nindot uri ana. Mari, patabang ko ni mo, Mari, kay ireklamo na na akong bana, Mari, oy. Pilo uy. Nayabag ayaw magreklamo uy, nayabag. Eh, patakot na ako ba? Kay, di na maayo, iya, agad, Mari. Uy, di na sala. Sala man na, Mari, basta pinugos, pugso ni mo mong asawa. Uy, dili na sala uy kay asawa man ka. Gipugos day ka. Mo ka pugsa. Ikaw no. Kapoy Ayaw na kayo, Mari. kuan. Kay imo gali nang ipadakop daghan kay mubay mag-asangan maglinya. Bala ka. Eh, bahala na, Mari, oy. Ako ah. Bahala na, sakit na kayo. Kuha, Mare, di na madama. Okay lagi na lagi. Pwede nang hapdo sa Mare kay kasi grabe si kumpare ni mo, Mare. Grabe jud kay mo dala, Mare. Buol na kay Mare. Buol na kay Grabe, Jack, Mare. Di na jud ko, Mare. Ubiya na ko, Mare. Ubiya na ko. Mo desisyon ako, Mare, nga biyaan ako sa Mare nga. May mo, Mare. Palayo ko, Mare, or palayo ko din ako mapakita niya, Mare. Ayaw, uy, ayaw Diyos sa kay ngano. Uy, ka kumpare, uy, naunsa man ni siya. Ayaw jud pagpalayo kay ngano. Sayang, jud kay sanan ako moingon jud ko sayang. Naluoy Jud ka ni kayo. kumpare. Uy, maluoy ko nimo nya. Maluoy sa kong kumpare og imong biyaan. Ako, Mare, wa ka maluoy na ako, Mare. Naluoy ko nimo ay kay ngano tinud-an biyon nimo hilak. Mare, Uy. na jud ko, Mare. Ayaw lagi kay. Ubiya na jud ko, Mare. Ayaw lagi, Mare. Napulaan na jud ko Ayaw lagi. ng Mare. Oy, kapoy na kayo, Mare. Kapoy na kayo, Mare. Ang mga bunog na mga ko, Mare. Oh! Kami ako na mabunog oy nangsa. Huy, bonay pinakanindot challenge na mabunog. Ikaw pag ipul anak ka, ikaw nagdidi ka. Ako gapangita man kay kuana nang sa man taong ka. Kuwang Mare, na lang oy. gani, Mare. Matigbak na siguro ko ani, Mare. Kay, grabe, permentihon naman ko sa imong kumpare, Mare. Uy, tagsa ra kay matingbak karami day. Unsa man ni siya? Unsa man? Muli na lang mo sa mga, Mare. Oy. Ayaw ayaw jud pag uli-uli, Mare, ayaw jud na. Bahala ka, magmahay ka. Magmahay ka. Muli na ko, Mare. Di na ko, Mare. Di na ko. Ayaw jud, Mare, kay. Kana gani na. Basta ginanati ka ayaw jud. Mubiya na ko niya, Mare. Mubiya na ko, Mare. Oh, Mare, ka na. Tabangi kong kuha sa mga sanina, Mare, be. Uli na ko sa mua. Imo ipanood sa ko. Eh, panahon na ko sa kung sa Nya si kumpare. Biyana, lagi na ako. Dili na ako ganahan niya. Kay grabe, lagi ka. Palator Jack lagi. Di na ko. Uy, ako ayaw, Mare. Uli na dyan ko. Mare, ayaw lagi Mo desisyon na dyan ko, Mare, nga dili na dyan, dili na ko niya. Di anak na lang, Mare. Dili na ko magpaturjak niya. Inunan ako siya nga. Muuli na ko sa mo. Ug mahimo gani. Ubiyan ako kay hindi siya musugot. Reklamo na ko siya. Reklamo na ko. Nya, usa naman to ko ni pare. Ang bahala na siya. Grabe, sakit na kayo ko. Ay. Nya, lami. Uy, lami man ka mo das kumpare. Lami lagi pero Dako ka kumpare. Dako. Pero dili na ko. Dili na ko. Sakit na kayo kuha lagi. Ni anang dito ano ba? Punta sa diya. Ay, Pre, pre, pre. Mari. Kanang, Nasuroy ko, pre. ano? So, nata kay, mana kong kaubutong niya. Mari, mari. Mari, adto ko patulga sa inyo. Mari, be ka nang malayas na ko, Mari. Dili na ko ganahan mo puyo diri, Mari, ba biyaan na. Biyaan na tika. At tulaan ako nimo. Walang ko sa gibuhat nimo. Mari, tabangi ko, Mari, be. Adto ko sa inyo Ano ano mas amo matog. matog? Oo, sige na, Mari na. Kuya Mari na. Oh my God. Oh, nalas amo ak, Mari. Kay kanang luoy mo pa kumpare di gud kauban. Kauna las amo akaw. Kaw. Una las amo maampas lang ko. Di ako lang kuyugas kumpare kay siya raman usa luoy pag ayo ko. Moapas lang niya mo ko. Yasa. Ha? Okay na ko. Di kay adto ba ka sa amo matug. Dili okay ra jud kay ko matug sa amo. Kata akong Mare. Hilak-hilak. Inuira to. Inuira to. Wapa mo ko'y kaon. Sige, ato na dito ka kay. Okay na na ko. Dali, dali, dali. Magturjak kami. Yan, ako na magturjak kami. Dali, dali. Oh. Dali, dali sa. Sud na dali. Sud na dali. Mare, balik nga dali Mare nya. Mare. Oh, unsa man? Tilan niya ako, di mo makaya. Kaya na ko, kaya ni nako. Kaya ni nako. Sige. Ah.